mga patok nga imnunon karon mo ang gitawag nila nga Dalgona Coffee. Apan nasayod ba kamo mga kapuso nga sayon kaayo kining himuon? Atong sayran sa report ni Lian Singkulan. Tungod kay sagad ka nato karon anaa sa tong tagsa-tagsa ka mga panimalay, ang uban nag-ihay usab og himo og klase-klaseng pagkaon ug imnonon. Usa sa mga patok karon nga gihimo sa uban mao ang gitawag nga Dalgona Coffee. Imnonon kini nga may gatas ug kape. Sosyal tan-awon mga kapuso, apan sayon ra di ay kaayong andamon. Kinahanglan lang niining tulo ka mga sagol, kape, asukar ug ang gatas. Unang ibutang ang usa ka sachet sa instant coffee, isagol ang usa ka tablespoon nga brown sugar ug usa ka tablespoon sa inini tubig. Ang sekreto lang mao ang pag-whisk o pag-ukay sa kape ug asukar hangtod na mamahimo kining foamy. Human niini, ibutang sa baso ang gatas ug mas lami kung gibutangan kini og ice. Ug dayon ipaibabaw ang foamy o creamy nga kape nga imong nahimo. Ug mao na kini mga kapuso, ang gitawag nila nga Dalgona Coffee. Sayon rang buhaton ug anaa ra usab sa panimalay ang mga sagol. Lian Singkulan, Balitang Bisda.